mikmik. Anong gabuhi man ka og kikik. Go. Unta, dili nila malata. Nga imo itlog ibuni o kapit na malata. Go. Hindi ang kontra maadlok personal. Igabiin ang lahat sa nasyonal. Ug siya ni hangyo, Boss Marco, pati laag sa mong bunal. Shut up! guys. Ilom. Go. Di na sa ko 10 ka-style. seconds. 10 seconds. Kata yung si Mua. Amigo ba daw ta? Time. Make some noise. Bata, round 1 minute, let's go. Bay, ikaw bay. Kana imong gitira, wa ako naigo. Bisag unsa ka bago pa ka. May pag-undang ka grapper. Ngano? Anawa ko na imong tiyan dako kayo. Ano na unaha ba? Bago pa kani target ka. Imo na imong strike kan. Pero okay na. Ganahan ko sa imuha. Walay kuan. Walay igo tanan. Pero ingon ko nimo naming hangyo ako nimo sa nasyonal. Sa tinuod lang, ikaw man si Roy gamay gutin sa tumbuha. Ha? Pagkatao nimo na. Wala na ako ni kuha na akong lyrics. Kuha, tinuod niya akong Tida pa ng naon. Ay, din. Ikaw bay, Dili. hindi kag attire bay. Mura kag kuan. Artista ka dito sa kulinarya. 10 seconds. Kana bay, yatag na ako nimo bay. Time. Yo. Din. Trial pa ni din. Taas ka din. Trial pa ni. Ay, Round 2. Boss Marco, 1 minute. Let's go. Bata, di na mo bras sa imuha mo style. Aw di na mo bras sa kuha imo style. Kaya sa balay, nahilublak, pareho ko og file. Ikaw si Bata, ikaw si Boss Marco. O, naisingko, palitin las dino dito o Malboro. Yo. Tataron ako na imong ulo, paagi sa kumang liriko. Hantod sa mudugo na, ug na. Shut up. Gusto ko tingnan ang saan imong naong. Bulgas? Ay, pisting yawa, bugas, mandi ay. Play time. Layo pa. Layo pa? Layo pa. Ikaw, teksil lang yung papa. Palaban. Pila pa tayo mululong at tulisan. 10 seconds. Allah. 10 segundo. Kulang kaayo para insulto sa imo. Yo. Time. Yo. Bata. Round 2, 1 minute. Let's go. Bay, anong manaway man kasay sig katawo? Unsa man nay ka artista? Sakita po nimo man surya oy. Ito, ani lang ko bay, pero dili ko mangambog nimo. Unsa man kay kalo? Unsa man yung pananaw nimo? Choy na kay ga? Yo. Tanawa ko na imong tiyan ikumpara sa kuha. May pag mag-abs na lang ka bay para sa nindot. Mag-gym ka dito. Tagaan kag pan-gym karon dayon. Oh. Ako bay, ngani lang ko pero karon ra ko ning testing kung ngani flip top. Wala lagi flip top lagi. Foul na to siya. Trial man pero foul na to walay mo flip Record top. man, shot na na. Freestyle, Oh, shot go, na eh. go. Okay. Okay bay. Ako tag time. Awa na masulti pass na. Make some noise for Bata. Yeah! Boss Marco, round 3, 1 minute. Let's go. Kaniyong tiyan ni Dako, kaya mong kinaon si Kinjoy. Kung kontra, hindi mong utot, kaya kinaon, kamuting kahoy. Ayos. Go. Go. Ano sa mga bata? Sakay taga helicopter, o gihulog dito, murag sisin sa laster.
Sama na yung kontra, grabe kay itom. Sama na pag itom, mura mag si Barack Obama. Nakita na kasi niyo, namuso kasi mong mama. One bar na lang, one bar na lang. Wala ka nga ulaw. Ulaw, naglangaw. 10 seconds. Dili rechargeable. 10 seconds na lang. Dili rechargeable. Mura mag-ulang. Pero og energizer dugay mo man. Time, Kita time, battle time. dugay mo. Gamit na nga video-video may sauna ba. Bata,